Salamat, O Diyos kanimo, sa tanan nga hatag mo. Salamat sa pahinumdom, si Kristo kauban ko. Salamat sa hustong init, o sa tingulan usab. Salamat sa mga luha, o kalinaw sa kalag. Salamat sa pagtubag mo sa tanan kong pag-ampo. Sa bagyong naagian ko, o sa tanang hatag mo. Sa kasakit o kalipay, tambag sa kapakyasan. Salamat sa imong grasya, gugmang walay paglubad. Salamat sa mga bulak, bisan tuno kong uban. Sa balay o kasangkapan, o paglaom nga andam. Sa kalipay o kasakit, sa kalinaw ditugnan, o paglaom nga nahimpit sa walay katapusan. Salamat sa kaluwasan o kasiguruhan man. Grasya o kapasayloan, dugo mo ang turan. Sa pagkamakanunayon, ikaw pa salamatan. Sa tanan nimong katawhan, hangtod sa kalangitan.